Lari ka yan! Mahilo ko. Ay, manibot sa kong sagbot rin. Ay, unya ko mga stubiyang Team 6 po. Gawa na ni mga gulay diri. Dugay kay managko, dugay kay mapuslan. Patay sudan na ni. Paita. Laugit si Paploy bagilad ko ito niagi. Boston versus Miami. Uti ka may karon mabawi ko. At tuon ako ni sila haron kay sugalan ako to. GSW. Karao. Uti ka may kapapsay na si atik-atik dira Paps. Ano ko kung 200 ba mo ligong gilad. Sige, ilad nga di. Kasi nga, rin ako nga, pumailad bagyog ka. Mo di ligong gilad. Abi to 200 Atik rin ito yung scam. Ikaw di po ka maatik mo. Di scam na mong gusto ko. Bayaran ng tikao. Kalibo. Aw. Ayaw, di. Unya na lang. Nga naman. Pasinsilyan, ito na, ambil na. Kung ano ito, pasinsilyan, ito na. Sugal, tagbalik to talaga. Nagsinugalay naman yung tani, Paps. Yung nani na lang. Boston Celtics versus Golden State Warrior. GSW ko. Saman? Busy ko. BC, Boston Celtics. Oh, sige! Kana, G ko na ba? Pila may sugal? Shoot ako ng 200. Busy, lagi ko. Gani no, busy gani ka. Shoot ng 200 ha. Balik ko dire, human ako tanaw. Kasi dito ka. Pasi, dili na ako magpaatik-atik nimo kay mutanaw na jud ko mismo sa live. Live na jud gitingod. Isturbo, makay ka diri. Balikat di ka. Lakaw na dito. Daot, tawanan ni, kabalong busy ta diri ng hinlo. Sige, panghagit. Busy na ika, Boston Celtics na ika. Baka lang hina ng mga play. Stato bro na buwan, balian man itong bukog. Impas lugaron. Awa, lamang na kayo. Fourth quarter na nino. Oh, full quarter na lagi. Oy, GSW ko be. Sukat na be. 20 lang, 20 lang. 20 ka. 20 lang. Ajis na bulo ko, di ko. Hine na yung Boston nun, hine na kayo. Ay, hindi mo gusto din sa state tom. Oy, Wala ni Rada. wala na ganyan nata gani. Pati sa smartphone, wala po. Di na po kayo. Di, kasi kayo rookie sa kwan GSW. Oh, GSW ko. GSW. Okay, sige, Boston ko. 20, 20, 20. Oh, musugot ko, Boston ko, pero 5 ra akong sugal. Ah, tayak. Hindi mo sugal. Oy, kasi Wala. ako nakuha na, oy. Wala naman eh, wala klarong dula ah. Uy, Clark! Uy, isa na. Saan yung tanaw? Kwan, live. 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 Oh, NBA live. Utay kamay, lamang. Uy, lamang na Lamang GSW. GSW, Lamang lamang GSW ka? Fourth quarter. Fourth quarter. Utay kamay. Orderin nyo nito yung nun. Orderin Orderin nyo. nyo. Daw kasgal no, daw kasgal no. Nakasugal ko pa, Ploy. JSW, busy daw siya. Busy siya. Boston Celtics. Wala wala gito matao. Kuya Hindi ko Nelson kwanta. Dabas. Order dito kuhan gawin mo nun. Orderin Sure, siya. naman eh. Order. Unsa tang imnon? Jinpom. Jinpom. Gino ko itong mga pumilong. Oh, daliya. Daliya ko. Sure bull na ito na ikaw. Dali sito ka. Kailan sugal mo? 200. 200? Oh, 200. Patay impas 200 pa playeron. He steps back. Busy gamay 3 point gusto tari. Busy man siya, busy. Factor kayo eh. Hanap ko nanghagit mo ko nga Paps. Sugal ta GSW ko. Ano siya, busy ko. Busy siya. Oh, busy ko. Basta pag siya busy. Boston Di Celtics. ba nakabalo maniid? Bulok gani. Puti ka may salita ka na to. Uy, Jinpom. na Jinpom na dadri ka ko toy. Guniti sa toy. Ako na siya big klaro na kadaugan. Tama na, GSW, eh. Easy 200. Impas ni si Paploy. Easy 200. Inbound. Oh, agoy. Wala just na to, may hinay kayo. Miya oy. Usa naman. SW lamang oy. Dosi Lamang, lamang. Dosi. Daog na. Uy, sa play. Sige, sa play na lang. Play lamang. 15. Puti kamay. Drasa mo be. Kuharin mo. Wow na lang kung sugal ka Paploy. Sigurado na kadaugan. Kumaya lang, Muslim. Oh, puna na to na. Dungagan to na ron. Puna na to. Drasa mo Oh, ako. daliya, Pagdaliya. Abot na be. Uga kayo eh. Easy Sabi money daw, kami. daw si- Easy money kayo. Arambuang ko, nagpabuang-buang na dyan, penuhinlo. Uy, Paps! Paps! Uy, guy, no? Ano mga dinawa ka, maminaw? Tara akong manaw. Ay, salamat. Kabalo ka na, nakakita ka sa live, Wala, kita ka ng hinlo ko. Champion na, GSW. W? Champion na, Golden State Warrior, no? Saan Ayaw, man sa ka? champion yun ang JW, no? Oh, puti ka may step, 3 point ba? Step Yawa, back in the sa- right. Yawasan yung kare, no? Eh, si Pabuang-buang dira, atong sugal, be, disinitos. Ay, sugal. Grabe naman po ka, Paps. Uy, nga, sugalay, ta kaganina, ra. Dali na mga ka makalimot. Sino sugalay? Unsa na yung ibang... Wala pa ko na yun si mga sugal ko. Bigyan na ka, pabuang-buang na puntaon ka, di ba naningil ko si Magsintos Oh, kanina. naningil ka. Tabahan ako, GSW ko niya, ikaw, busy ka. Busy ka na ikaw ng hinlo ko, busy. Oh, busy, Boston Celtics. Ay, nayabag, banday ka diya. Ang pasabot ako, busy ko rin ang hinlo. Di kay Boston Celtics, patakar maning bataan eh. Kasa naman puting hali ko ni mo Pa, pa. di kasa, nagpataka-taka naman kagyaw-yaw diya. Ay, busy ko Gawa ni rin. mo eh, pabuang-buang na may taon ka. Busy ka na ikaw rin hinlo. Di kay Boston Celtics, pataka maning bataan eh. Ambi, alin na lang, Bi, ngunanin na lang. Sabay na dito la.
Kuan na si Kuya William si sila kintoy ba? So may entrada no. Shotting na dito ay bakas na to 200 da. Sige kay mo kay klaro pataka-taka ro ka. Unsay busy nga. Kisa may amo nimo diri, Marke. Oh, Biyain na. Tara, sabay tayo dito. okay na dre. Biyain na. Daog na ya. Oy, Uy, yata yung loading. wala dita. Sa may mata pa lod itong bitin ka. Agi suman na. Uy, sugo man ni kumamayag. Palod na asa kuha na og gilod. Bus kintoy. Ay! Alis paplo yo. Sorry mataan ni. Ay, tarong. Dungagi ni be. Say dungagi nga. Pataka ra man ini nagakita-kita og sugal sa kuwagi. Busy man ka. Busy Dili, kay klaro. busy panilip dili kay bustong siltik. Uy, abi mo na ubos ng Celtic si kay busy. Taka ra puning bata. Siya tata siya. Si Kuya Wilson. Sige sugo sa imama niya, wala pa yung load. When load? Wala na yung load, Yata, sige, shot. Mo na pa. Klaro ning buta ni. ay, Hinintay to na kayo. Usa man ni? Ginpom na. Ay, Gin pomilo. Itong mga sagol. Oh, sagol, mix ba, mix. At yahit mo po, dugay mo ko hubugon. Gani, sa Yahit mga pag-unsa trabaho ka lang dito. inom-inom ninyo na. Silas ka. Dungagi na ni para mailhan. Gani, gamay na lang kayo. Tos, kabalong mo, kapila na ko gi, dagan na ko gidayuan nga inanan, wa ko nahubog. Oh, Grabe. Gari na ko. agay ay. Kasi asam na kan dayo di. Asam na kan dayo. Dagan na dayuhan, mga birthday, pista, bunyag, tanan. Taga, adto na ko, di ko mahubog. Di juga mahubog. Sila, wana. Kirig na sila, ikaw dili. Oh, siyempre, ako pinakagahi. Sabi na sila sa mga yabay. Hindi kabuhi na. Gani, nangin ba? Ay, wala man dahil ni, hubog. Wajod, makapildi sa kuwag ginuminom lagi. Miya to, baby. Hubog naman mo. Lagi pa ba? Dungagi na, wala man may kaya sa kuha eh. Unya, uli na lang ko, hubog na naman duwaw. Wey, kaya ba? Uli na ko, kay iatot pa man ako kung uyab. Nari ka yan. Di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan.